So good morning guys, time check is now 7:05. So today is Thursday, October 24, 2024. It's a rainy morning. So Choki as always. Tara! Ano bibi? So guys, thank you so much kasi Choki may balik ng iyang gana sa kaon. So actually guys, nihugo siya gamay pero di siya kasi halata ba nga. Igamay siya, then kanang okay na siya puyabuyag. He's back on track, charot. So actually guys, maulan ang kabuntagon, then may bago na pong bagyo nga musunod ni Christine. So amping ka per me guys. So it's duty mode na. Hala, kung bayabas ikuha na jod. Buang nga, tara, napilain. Ang bayabas gikuha ala na chok, nawala na kong bayabas tag ano yun ako, hindi ako makakuha. So na ako nakitaan lain. Tara, tcharan, wala ko na. So guys, nagpayong-payong ang dakong mananap guys kay ulan. Nagubao na naman akong payong. Guys, maghinay-hinay taglakaw ani kay ano, basa kang karsada. Makaslide. So, pag abot ako sa tindahan, wala man di ay sabi nagtukog na siya. So nag-atang na lang ko og jeep guys kay para pa doon sa trabahoan, din wala pa ko nakapamahaw. Guys, mag-lunch na siya nga si Cons tuwa pa nga lang nagdalaw pa si Tonon. So kaluto ni guys, nagpansit ng pumpkin nga linong ag. So maoto guys, kita pa nga namughiwa ang angay hiwa kasi nang lina kasugod na lunod sa pork. Kaya magpansit ni guys. So, sago ni nang lina na ang pansitanan. So, niod to na may karon guys. Sarap ng pansit. So, hi guys. Time check is now 4 p.m. So, it's time to going home. Thank you guys. Karong adlaw. So, actually guys, pamatyon ako ng mga angay palatyon. So, ako na dire sulod sa barangay guys. Kinagbayad og si Biko among tourist. So mauto guys, maulit na ko, nagpaabot ako sa kong hobby. Thank you kulong adlaw. So dindelicate may kapit rin sa kaysano kay nami gipalit ka may grocery. Gikan mi ani gipalit og bugas, then nagpalit mi og soft drinks. So guys, ulan-ulan jud siya as in. So mao ni guys. So, kanina tayo manggit-git kayo. Di ka nami ani pagasolina ni Habi. Padong nami uli. So, nahuman nami o palit sa angay nga palit ni Tonon. Gapalit may bugas. Gapalit may og mga soft drinks. Kaya wala nami soft drinks sa tindahan. Then human, nagpalit may sudan. Kaya wala po may sudan. Then pag-abot rin sa among balay, wala pa rin may linungag. Galungag na po may. Paabot may para may manihapon. So guys, mauro na nga akong content for today. Ang pakaulan. So guys, and that's all for today. Thank you guys for watching. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong YouTube channel o sa akong Facebook page. So si Chucky pag-abot nagkaon o tagaan ako og kuan bread. To gikaon niya o gilakaw-lakaw sa iyang baba. Naglisod siya usap kay dako kayo manggibot ang tanan siyang baba. Taya ng Chucky ay pabuyag man si Chucky ay palablab man ni namo ay Chucky baby. So actually guys, na uli namin sa balay. So nabasa si Chucky sa ulan. So giandaman siya og gidaanan ni Gian din human naluoy man si Papa Sis kay basa man giya gitugnaw siya to. Gitrapuhan niya og towel. So matulog na siya. So mauna ni guys.